Thank you very much. Di ako diri sa Lin Salon, diri sa Bangkal. Unsay address diri? Kasya Bangkal. Na ako diri sa Lin Salon nya. Diya mas ako mads diri nya si Mads Nida nagpa manicure siya nya. Muna nga diri ni sulod kay ingon man si Mads nga dong ingon siya sa sikat na dadami sa maing manicure dong ha. Ina mo na gidala diri siguro mayo. Ha? Mayo din nga salon kay ningon man nga kanang dadami dito sa kanang mayo nga salon dong mayo nga man nimo manicure kay aron dili ni mga samad ako tiil mo rin diri may gidala sa Lin Salon onya mayong hapon unsay atong pangalan Inday onya dugay na ka diri sa Lin Salon Dugay na. Pila ka tuig Apat na katuig unya unsa may imong observer diri sa Lin Salon nang daghan sa customer Okay kayo mo. daghan customer tungod kay maayo mo abi-abi sa inyong mga customer unya siguro maayo mo limpyo gud siguro kay ngano man nga diri man mi gidala sa isakyan namo nga diri kuno ingon si Mads nga dadami sa salon do nga maayo mo limpyo dong ha sa diri mo ni siya nga salon Ano ka na mo hairstylist mo magwapa unya kani ang hairstylist unsay nga na to mga ma'am Irene nya dugay na ka diri sa imong pagtrabaho sa Lin Salon Dugay na. Onya okay ra ang inyong pagtrabaho diri ma'am. Okay kaayo. Dagan kayo may suki. Manindot kay Oo tanan. nang ari mo danon sa mga sikat driver. Mao na kay ang mga sikat driver nakahibaw man gyud nga maayo ni diri ang Lin Salon. Mao ni siya. Yan na sila ay customer ilang yang giriban. Ya, unsay nga na to ma'am? Bangbang? Taga diin ka ma'am? Dari labangkan. Bangkal. Nagpa-beauty si Ma'am Bangbam diri sa Lin Salon. Si tawag ani? Nagpariban. Og nagpa-color sa buhok. Og nagpedicure man sa kay December na man gud karon wala nagpa-beauty na si ma'am. Pamasko na. Reward. Yeah. Naasa dito ilahang salida kuan sa drama. Laki laksat. Mao ni siya. Mo nun diri tagiya. Ay kisay kita giya diri ma'am sa Lin Salon. Mo ning Lin. Lin ang tagiya kay si Marilyn Bantoy. Marilyn Bantoy. Taga diri kid si Ma'am Marilyn Bantoy. Hello Ma'am Marilyn Bantoy, di ami diri sa imong salon akong gi-vlog para mo sikat ni imong salon ma'am. Salamat kay sa pa-vlog mama. Salamat po sa inyo hasad. Subscribe lang mo sa akong YouTube account nako, YouTube channel Cecilia Mulat. Thank you very much. Thank you. Yato niya ng Thank you. Amo na ipasalida dari ma'am kay YouTube ni among TV. Oo, sakto kayo, ma'am. Mo ni siya nga nagidala ra man ko diri sa akong mads na balikbayan man ni si Mads. Ika ni sa gawas paingon na pud ni sa. Oo. Balik na ni siya ngadto sa gawas. Dito at bang. Mo di ay. Ika ni siya sa gawas, ma'am. Dugay na ni siya dito sa kaghatag ko na mo ron. Gawas. Opat na ni siya katuig dito sa gawas. Yan, nabalik na siya diri. Iya kong mapalay ang pagkita na mo. Dili siya gidala sa Soki gidala siya sa lensa. Ya, si Ma'am Bambam, okay kayo ang buhok. Wow na wow, yun ma'am. Pang Christmas yun na imong buhok, ma'am. Di oy gwapa gyapon, ma'am. Nagpagwapa gani man ang gwapa gyud.
Okay naman siya i-rebrand kay naka-Brazilian naman. Nindot sa job color, mamay. Nindot og color. Tanawa, mamo. Ara na. Kuan man. Sa ako sang pagmun ha. Thank you very much sa inyo hang pag-support sa akong account YouTube channel, Cecilia Mola. Thank you very much.